Miyerkules Santo, hapit na gayod ang adlaw nga si Jesus mobiya na sa iyang mga tinunan. Nining higayuna ang pagbati ni Jesus, intensive nga gibati niya ang sagol kahingawa, sagol kahadlok, sagol kasakit, dili masabot. Kanang nakasinati kita og panahon nga nabutang kita diha sa usa ka sitwasyon nga kuyawan kita, dili kita kasabot sa atong bation. Magsigita og lakaw, usahay kaihion, kalibangon, bation nato nga di ta makasabot. Kulba ang atong kasing-kasing gikulbaan, nahasol ang atong hunahuna. Now, same thing sa pagbati ni Jesus. Nining mga higayuna, prangkan na si Jesus nga misulti siya mga tinunan. Usa ka ninyo magbudhi kanako, knowing nga usa kanila magbudhi kaniya is not a happy thing. It's not a good news for Jesus. Kay human sa pipila kang mga tuig nga sila kuyog-kuyog kaniya, human sa pipila kang mga tuig sa ilang gitawag natong pag-umol ni Jesus kanila, aron sila mahimong iyang tinuod nga mga tinunan, apan aduna gayod usa kanila nga magbudhi kaniya. Kung makasayod ka nga adunay usa ka tawo bitaw nga nagbudhi nimo, di man gyud ka malipay. Kung makasayod ka o imong masense nga dunay something nga giplano ang uban alang kanimo, something bad nga giplano, di man ka mahimuyo, dili ka mahiluna sa imong pagbati o sa imong hunahuna. Mao kini ang pagbati sa atong Kinuong Hesukristo nga iya usab nga gibati ni adtong panahon nga hapit na gayud siya upiya. Una kung gahapon nga ebanghelyo gikan kang San Juan, miingon sa panihapon gihapon nga setting, miingon siya nga usa ka ninyo magbudhi kanako. Nangutana ang mga tinunan og ang tinunan nga minahal ni Jesus midipig sa iyang dughan og miingon kinsa siya Ginoo. Miingon si Jesus ang magtuslob kanako uban kanako ni ining paan. Unya ang mga tinunan wala sila kasabot. So the moment nga si Jesus nagkinahanglan og kanang true presence, real presence sa iyang mga suod nga higala, wa nila mahatag kang Jesus. Kay sa dihang miingon si Jesus siya nga magtuslob kanako nining paan dinhi sa kupa, maong magbudhi kanako. Miingon dayon si Jesus nga to kang Judas, buhata dayon ang buot nimong pagabuhaton. And they did not understand ang ilang huna-huna nga si Judas gisugo ni Jesus pagpalit og ilang gikinahanglan alang sa pagsaulog sa Pasko sa pagsaylo. Mao to ilang huna-huna. Karon in the version of Saint Matthew, giingnan kita nga si Judas nakigsabot sa mga otoridad sa pagtugyan kang Jesus ngadto kanila, og miingon siya, unsa may inyong ihatag nako kon ako ni siyang itugyan kaninyo? Usa may maako? Anagya pong kanang pagka-selfish, ang kanang pagtan-aw unsay ako maako kon ako ni siyang ihatag, og miihap sila og 30 pieces of silver. Gihatag ngadto kang Judas. Nalipay siya nga magbudhi sa iyang master, sa iyang Ginoo. Ang pagbudhi sa usa ka tawo, ang pagbudhi ni Judas ngadto kang Jesus, una is a failure to see the value of that person, a failure to see your relationship with that person, a failure to be true
to be honest to that person. Kaya ang iyang pakigrelasyon sa Ginoo gitawag nato nga usa ka pagpakaaron ingnon lamang. Kay ang tao nga makahimo sa pagbudhi sa iyang isig katawo, ang tao nga makahimo sa pagbudhi sa iyang kaugalingong Ginoo usa ka tawo nga napakya sa pagtan-aw og pag-ila sa kabililhon sa Ginoo diha sa iyang kinabuhi. Usa ka tawo nga napakyas sa paghatag og tinuod nga bili sa iyang pagpakigsuod kang Hesus. Usa ka tawo nga napakyas sa pagpakita sa iyang tinuoray nga pagkatawo. Kay ang iyang gitan-aw ang iyang kaugalingon lamang. Daghan sa atong katilingban karon ang nakasinati sa kasinatian ni Hesus. Daghan ang gibaligya. Matanaw kita sa mga balita, mga anak gibaligya sa mga ginikanan sa mga gitawag nato og sex predators. Daghan sa mga kabataang babae, mga kabataang lalaki, mga minor de edad, gihimo nga puhunan sila mga ginikanan, gibaligya og nilibo-libo ka mga salapi sa mga tagalangnyaw nga mga nasod, langyaw nga mga tao aron lamang sila makasapi. It is a failure to value their children, a failure to show the real parent to these little children. Daghan karon ibaligya ang usa ka tawo sa pipila lamang kalibo ka pisos, ipapatay ang usa ka tawo kay gibayran ang killer. Natay mga hard killers, mao nga kung dunay mga tawo nga musulti sa tinuod, delikado ang imong kinabuhi. Kay dunay mga tawo nga wa magpuyo sa kamatuoran, wa magpuyo sa tarong, masuko kanimo og makahimo pagbayad og sibisan kinsang killer aron ikaw patyon. Daghan mga pamaagi karon nga ang kasinatian ni Hesus sa iyang kasakit, kasinatian nga kanang gibaligya tungod lamang sa personal nga gains na sinati usab. Ang atong mga kabus nining katilingban karon usahay himuon nga puhunan para lamang adunay pundo nga moabot. Himuon nga puhunan, so for example adunay mga different organizations nga maghimo og mga project proposals in behalf of these people, but at the end dili kining mga tawhana mao ang nakinabang kundili kadtong mga nagbuhat og mga project proposals they submitted in the funding agencies. Ang atong mga kalumadan, atong mga lumad nga mga kaigsuunan, nagpuyo sa kabukiran, biktima sa pagpamaligya sa ilang katungod, gibaligya sila sa lain, gibaligya aron lamang makasapi ang mga tao nga nagpahimulos kanila. Ang kasinatian ni Hesus nga gibaligya siya, ania pa sa atong katilingban karon. Buhi pa ihapon sa atong katilingban karon, bisan ang pahitabo kang Hesus 200,000 ka tuig ang milabay, apan ang iyang kasinatian, how it is, how it feels to be, ibaligya ka. Ani agihapon sa atong katilingban karon. Busa ang mga Kristiyanos ang nagtuo kang Hesus, we pledge our loyalty to Jesus, that we follow the Lord whatever may happen. Mao nga sa atong pagdawat niya ng sakramento sa bunyag, agay natong masabtan nga miingon kita ang buti pasabot ng sakra augmentum. By this I pledge my loyalty to you, O Lord, even if I die. Sakramento sa imong pagdawat niya ng sakramento sa bunyag, imong gisaad nga pakamatyan nimo ang Ginoo, dili nato biyaan ang Ginoo, dili nato limbungan, dili nato pasagdan, dili nato talikdan ang Ginoo. Unya ang pagdawat sa sakramento, gibalik-balik na natog dawat sa matag higayon nga mukalawat kita sa santos nga misa. Miingon kita once again,
Lord, I will never abandon you. I will never leave you. But how many times also that secretly we abandon Jesus, secretly we sell Jesus by doing and living a life contradictory to the will of God. Maobitaw nga karong umaabot nga pinili ay pod mamalandong kita mga kaigsuunan nga ang imong pagpili og butaran, it is not only for you. When you choose who among these candidates will be your leader, national or local leaders, you make a decision that will not only affect you but will also affect everybody living in this country. Our loyalty must be first to our country, not to any candidate. Our loyalty must be to the country. Mo bitaw nga mopili ta, in behalf of my country, I will choose you to be my leader, local or national. O mga kaigsuunan atong tan-awon nga ang Kristiyano, we pledge to follow the teachings of the Lord. Unya karon nga Holy Wednesday, atong tradisyon, mo prosesyon kita, kuyog ang mga santos. Kana nga mga santos mo na ang mga loyal, faithful to Jesus, despite of their own will, of their own sinfulness, they pledge their loyalty. Bisag napakya sila, they pledge their loyalty. Bisag makasasala sila, they pledge their loyalty. Unya pagprosesyon, mukuyog kita. What does it mean to follow these saints? Kung mukuyog kang Magdalena, you tell the Lord, Lord, bisan makasasala ako, like Mary Magdalene, I pledge my loyalty to you. Mukuyog kang Pedro, si Pedro yung nga, Lord, magpakamatay ko para nimo. Pedro, di pa gani mo tugtugawak ang manok, mamakak nakakatulo, mahatingod ka na ako. But Peter realized that when we follow in the procession of saints, we also pledge our loyalty to Jesus. Lord, bisan sa akong kapakyasan, sa akong mga failures, sa akong mga sala nga nabuhat, but Lord, I pledge my loyalty. I will follow you like Saint Peter, like Mary Magdalene, like Veronica, like Martha, like Lazarus, or whoever those saints that we are going to go in the, bring in the procession. Kay gano di ay ang prosesyon sa mga santos karong adlaw, nagpahinumdom ka nato og naghagit ka nato to be faithful. Mahimo ta nga mahimong ligdong og mahimo ta karon nga mahimong matinud-anon sa Manila. Sa Manila. Matinud-anon, ligdong. Mao na nga ang prosesyon karon sa Holy Wednesday. Dili sama sa prosesyon panahon sa piyesta. Panahon sa piyesta, sadya kaayo ang palibot. Panahon sa Holy Wednesday nga prosesyon, subo. Kay nga anuman, tungod sa akong sala, tungod kanato ang Ginoo magantos sa kamatayon. Kini sila nga mga santos nga tong iprosesyon, nakaamgo ni anang tungod sa ilang sala. Apan naghinulsol sila og nagbasol, nagbalik sa Ginoo, nagbalik loob kay Kristo. Og sa ilang pagbalik loob sa Ginoo, ang grasya sa Dios may bag-o kanila. Mao man usab, mabitaw nga gihimo nato na nga tradisyon nga kada Holy Wednesday magprosesyon ta to keep reminding ourselves, please be faithful to Jesus. Every time we commit a sin, it is an act of unfaithfulness to Jesus. But despite of our unfaithfulness, there is that Jesus who is waiting for our coming back, who is waiting for our loyalty, who is waiting for us and willing to receive us back
like Peter, like Magdalene, nga sa diyang ilang ginulsulan ang ilang mga sala, ang Dios midawat kanila. Mao nga ang procession karon is a different procession sa mga other processions. Procession sa Piyesta sa Birhen sa Regla is a joyful procession. Kining atong procession karon usa ka mournful procession. Nagsubo kita tungod kanako, tungod kanatong tanan, giantos ni Jesus ang kamatayon. Kining mga santos mao'y naglarawan kanato sa ilang pagsunod faithfully kang Jesus. Manindog kitang tanan mga kaigsuunan og ato karon nga ipadangat sa Ginoo kini ngatong mga pangaliya. Samtang nagkaduol na ang panahon sa pagpasakit, pagkamatay o pagkabanhaw sa Ginoo, moduol kita sa Amahan sa labi pang kamainiton aron pagpangamuyo kaniya sa mga grasya nga atong gikinahanglan, og moingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga sila nga bunyagan unya sa Pasko sa pagkabanhaw, magtubuon ta diha sa pagtuo ug kahibalo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sila nga walay nitabang ug biniyaan, katagan unta sa mga panalangin sa kalinaw ug kasiguruhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga mahunong na ang mga pagpanglutos sa mga Kristiyanos ug sila mamalig-on sa ilang pagtuo sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sila nga nag-antos sa kasakit ug pagtintal, malig-on unta sa grasya sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga makakaton unta kitang tanan sa pagkahikalimot sa atong kaugalingong kaayuhan, aron magbansay kita sa gugma alang sa atong kaigsuunan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nangitag trabaho makakaplag na niini, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nagtrabaho sa layong dapit ug laing mga nasud makakaplag og kasiguruhan sa ilang kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O langit nung Amahan, tabangi kami kanunay sa among mga panginahanglan, uban sa imong mga hatag, makapuyo unta kami kinabuhi nga makapahimuot kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.